Ang kasaulugan sa Pasko aniya na usab. Hinaot nga ibutang nato sa atong mga kasing-kasing ang mga makapahalipay sa atong isig katao. Kayang una ug labing importanteng gawi nga anaa kanato mao ang pagsabwag sa tibok kalibutan sa gugma sa atong labaw makagagahom. Kini nga Paskuhanong mensahe hatod kanato sa management and staff sa GG Mall Ozamis, Central Park Ozamis, ug McDonald's sa GG and McDonald's Drive-Thru. Kipanag-iyahan og gidumala ni Mr. and Mrs. Edward Lim and family. Sila uban ang ilang tibok pamilya nagapanghinaot kanatong tanan sa usa ka malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig.